Ang alamat sa durian kaniadto sa usa ka lungsod sa Mindanao. Adunay usa ka tigulang nga babaye nga mas nailhan nga tandang during. Nagpuyo siya sa tiilan sa bukid. Ang iyang gamay nga payag nagbarog taliwala sa lapad niyang nataran nga gilibotan sa mga kahoy. Ang tandang during kasagarang gihimong makahahadlok nga numero sa mga inahan alang sa ilang mga anak nga malimbungon. Ingon nila lahi kini sa mga ungo ug kinahanglan likayan. Naanad na si tandang during nga mag-inusara. Sukad sa pagkamatay sa iyang asawa ug mga anak, wala siya mobiya sa tiilan sa bukid. Hilom siya nga tawo ug tungod kay tigulang na siya. Mas gipili niya ang pag-atiman sa mga tanom. Si tandang during masuko, maunga gilikayan siya sa mga tawo. Sa dihang bag-o pa lang namatay ang iyang mga minahal sa kinabuhi, daghang mga tawo ang mitanyag og tabang apan siya mibalibad. Busa, anam-anam nga mipahilayo ang mga tawo kaniya hangtod nga nahimo siyang panakot sa mga bata nga salbahis. Pila na ka tuig ang nilabay? Ang mga bata nga salbahis kaniadto, dagko na. Apan si tandang during maura gihapon. Nag-inusara sa usa ka payag sa tiilan sa bukid ug wala makig-uban sa mga tawo. Usa ka gabii, usa ka presko nga huyuhoy ang nagdala og talagsaong baho sa komunidad. Wala sila masayod kung unsa ang maong baho ug diin kinigikan. Ang baho nagpadayon sa misunod na nga mga adlaw ug nahimong mas kusog ug mas kusog. Nakahukom ang mga tawo nga pangitaon ang tinubdan sa baho. Nagkasabot sila nga moadto sa payag ni tandang, during dihang nakasiguro sila nga gikan didto ang baho. Gipangita nila ang tigulang apan wala nila makita. Hinunua. Ang ilang pagtagad na dani sa usa ka kahoy kansang mga bunga adunay, gahinga panit ug hait nga mga tunok. Tungod kay init kaayo, ang mga prutas nagsugod sa pag-abli. Usa ka tawo mikatkat sa kahoy aron manguha og prutas. Nagtabon sila sa ilang mga ilong, sa dihang giablihan nila ang prutas apan parehas nga nalipay sa lami sa maong prutas. Nanguha silag prutas ug gidala sa balay. Sa dihang nahimamat nila, ang usa ka tigulang nga lalaki gikan sa laing lugar ug nangutana kung unsa nga prutas ang ilang gidala. Silang tanan naghatag sa parehas nga tubag. Mao kana ang bunga sa tanom ni tandang during, ingon nila. Amo sina ang paghangop sa ila sang mga gulang. Mao nga sa dihang gihatagan, siya og prutas ug gipangutana siya sa iyang mga kaila kung unsa kini, giingon niya nga duan ang ngalan sa sasta sa prutas. Kini sa ulahi nahimong durian.